Ang ikatulong istasyon. Si Jesus gihukman sa kamatayon. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa. Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya mahimo ug hayan may tabo ang kagubot, mikuha siya og tubig, nanghunaw atubangan sa mga tawo ug mingon, wala ako'y labot sa kamatayon nining tawhana. Inyo kining gusto. Unya ang tanang mga tawo nanubag kaniya. Kami ug ang among mga anak maoy ugi sa silot sa pagpatay kaniya. Unya gibuhian ni Pilato si Barrabas ug si Jesus gipalatos niya ug gitugyan aron ilansang sa krus. Pamalandong. Si Jesus midawat sa iyang kastigo sama sa usa ka maaghop nga nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan. Gipili nila nga buhian si Barrabas puli kaniya. Giunsa man kita paghigugma ni Jesus. Iya kitang gigugma pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kung buot ka may gugma sama kang Hesus, ihalad ang imong kaugalingon isip sakripisyo alang sa imong isig katao. Pagampo. Ginoong Dios, may gugmaong amahan, ang gugma sa imong anak, nagagat kaniya sa pagdawat sa mga kasakitan, diya sa krus, aron kami makaambit sa himaya sa bag-ong kinabuhi. Buntuga ang among kakog, ug himuha kaming manggihatagon. Tabangi kami sa pagsakop sa kalibutan nga imong gihatag kanamo, aron among mabalin ang kangitngit sa mga kasakitan ngadto sa kinabuhi ug kalipay sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon man sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan man unsab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang ikaupat nga istasyon, ang paghampak kang Jesus. Nagasimba o nagadayeg kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa. Unya, gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila og sapot nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya ug miingon, "Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo." Ug siya gipanagpa nila. Pamalandong. Tan-awa si Jesus, usa ka tawo nga gihukman diha sa usa ka makauulaw nga kamatayon diha sa krus. Musunod kita kaniya, kay si Kristo man ang atong hari ug magmadaugon kita uban kaniya. Usa kini kakadaugan sa gugma batok sa dautan. Ang mapailubong pagdawat ni Jesus sa mga paghampak ug pagpurong-purong kaniya sa mga tunok, usa ka mithi sa pagpaubos. Sundon ta si Jesus,
diha sa iyang pagkamapaubsanon. Iduko nato ang atong ulo diha sa paghinulsol sa atong mga kasalanan. Si Hesukristo nagpadayon pagbayad sa atong mga sala. Nagpuyo siya dinhi kanato, aron kita mabuhi alang kaniya. Mao kini ang misteryo nga nagtultol kanato ngadto sa pagkatinuod sa mga pulong. Si Kristo nagpuyo dinhi kanato. Pag-ampo. Makagagahom nga Dios, ang imong anak nga si Hesukristo nakadawat sa himaya pinaagi sa paghatag sa iyang kaugalingon ug diha sa pagkahimo niyang imong sulugoon alang sa katawhan. Ang iyang gahom mao ang gahom sa gugma, diin gihatag niya ang tibuok niyang kinabuhi alang kanamo. Kini matinud-anon niyang gidawat bisan pa ang kamatayon niya sa krus. Apan gibayaw mo siya ug gihimong Ginoo ug hari sa tanan. Itugot nga makaambit kami sa iyang pagkahari diha sa among pagsunod sa iyang maalagarong gugma isip bag-ong katawhan ug magtutukod sa bag-ong kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi kaniya nga among hari ug Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo naka sa langit, pagdaykon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ay mabuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nagasala kanamo, pili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon og sa takna sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ikalima nga istasyon, si Jesus nagpas-an sa iyang krus. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa. Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpas-an sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebreo ginganlan kinig Golgota. Pamalandong. Sa tumang pagpailob, gidawat ni Jesus ang krus sa atong mga kasalanan. Gipas-an niya kini ug misugod siya sa iyang paglakaw ngadto sa Kalbaryo. Sundon ta siya aron makakaton kita unsaong pagpas-an sa atong tagsa-tagsa ka krus adlaw-adlaw. Sundon ta ang iyang mga lakang, kay nagbuhat siya pinasubay sa kinabuhi nga matarong ug naghatag sa iyang kaugalingon diha sa pag-alagad kanato. Sundon ta ang iyang gitudlo kanato diha sa ebanghelyo. Kinahanglan nga mamalandong kita niining mga pulungan. Kung may buot nga mosunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon. Magpas-an siya sa iyang krus sa tanang adlaw ug magsunod kanako. Pag-ampo. O Dios among amahan, diha sa imong anak nga si Jesus, gihatag mo kanamo ang matuod nga palas-anon ug matuod nga dalan nga among sundon. Ihatag kanamo ang kadasig sa pagbuhat sibu sa iyang mga panig-ingnan. Tabangi nga sama kaniya makapuyo kami alang sa uban sa walay pagpaabot ug ganti.
Itugot nga maangko namo ang iyang kinabuhi hangtod nga dadon kami niya nganha kanimo. Among Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon man sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan man unsab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ikaunom nga istasyon. Si Jesus nahisukamod sa kabug-at sa krus. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo, O Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa. Milakaw si Jesus subay sa batuon nga dalan, ug iyang gipas-an ang krus. Samtang naglakaw siya, mianam kini pagkabug-at. Wala na niya kini madaog, hangtod nga nadugmo siya. Apan mibangon si Jesus, ug gipas-an niya ang iyang mabug-at nga krus, ug mipadayon sa unahan. Pamalandong. Naisukamod si Jesus tungod sa kabug-at sa krus. Sa matag higayon nga magpakasala kita, nagdugang kini sa kabug-at sa krus nga gipas-an sa atong Ginoo. Usa kini ka makauulaw nga pananawon. Ang Dios nga walay sala maoy milukat sa atong mga sala diha sa krus. Makatarunganon ba kini? Dili ba kita manunta ang angay ilansang sa krus aron pagbayad sa atong mga kasalanan? Pagampo. Dios nga naisukamod tungod sa kabug-at sa among sala, wag tanga dinhi kanamo ang kinaiya sa walay pagpakabana sa tinuod nga bahandi. Papasa dinhi kanamo ang pagtinguha lamang sa among kalipay. Dili unta kami magpakabuta sa mga hiwi nga among nakita, ug andam unta kami nga mupabangon sa mga naisukamod sa kasalanan. Kaluoy kami, Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon man sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan man unsab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen.